Ganahan mong mabulahan o di malason? Bulahan. Maayo. Kung sa may gusto ninyong bulahan mo, bulahan sa matas Ginoo o bulahan sa mata sa tao? Hay may mas bulahan kanang naay dakog balay nya daghag kwarta o way balay o nya wa pagyoy kwarta. Kinsa may mas bulahan para ninyo, anak? Katong dakog balay daghag kwarta o way balay nya wa pagyoy kwarta? Dakog balay. Gagubot na. Oy, normal gina moingon ito hastan kaswerte niya. Kaya kanang kabulahan sa ato ng termino nga vernacular, kaswerte. Kaswerte niya. Sa una na sila, no, payag ra gina, karon dako na sila balay. Nya nindot pa jud kay trabaho. Haskang di malasa aning tawhan na dako-dako matanig balay sa una. Ngano naman ning purti naman ninyang lisura. Ga-drive na wala ning habal-habal o niya. Usahay pag yun, wa pag yun, kwarta. Hastang di malasa. Mao na ato. Pero matod pa sa atong tubag sa Salmo, bulahan kamong mga kabos sa Espiritu, kay inyo ang gingharian sa langit. Kinsa maning kabos sa Espiritu, kanang mga tao nga dili yun mangandoy og kwarta o bahandi dinhis kalibutan. Gilingay mong tupad, ingnawa jud ka mangandoy og kwarta. Ana. Nangandoy mo kwarta wa mga buangon mo. Ingon bitas Kristo nga bulahan kamo mga kabos sa espiritu niya, ngandoy lang yapon. Kinsay mo saad, nagikan karon pader, din adjud ko mangandoy, din ako magsigig pangita ng kwarta. Taas ang kamot. Bantog rang hinay kay halin sa slat nato. Kinsa may mupalit og slat anang magsigpangandoy kwarta nga pirmi mo ng kuwang. Bisan gani ka nang naarong nangawat na tog kwarta sa tong panudlanan, mangawat og millions, himuon mangyong billions. Kuwang na kanunay mga igsuon, mo na ayaw panganduya. Ngano man, kay ihatag ranas Ginoo nato. Ang tanan nga wa nimo panganduya, pero gikinahanglan sa imong kaugalingon sa manang balay, kanang pagdaig, kanang maayong panglawas, kanang kalinaw, kanang katagbawan, kanang kalipay, ato man ginang gikinahanglan. Di ba? Kahiusa, ato nang gikinahanglan, kabalaan sa kinabuhi, ato nang gikinahanglan. Ayaw lang na pangitaa. Ayaw yung pangitaa. Kay ihatag ra na sa Ginoo nato. Kung sa may atong pangitaon, seek first the kingdom of God. Matod pas unang pagbasa, pag mapaubsanon kamo, ug sunda ang iyang mga sugo. Kay kung magsigit ang pangitaan ning kwarta god, nya nananatong kwarta, mahimot ang mapahitason, gara kay tastanan, o magsigitag pangitag kalinaw, nya nananatong kalinaw, maglagot kita atong tigubot nato. Kagabi agahapon, ang gibutang sa weather forecast nga mag-uwan sugod mga alas 12 udto hangtod dagis gabi. Nga ningon ni Kos Ginoo, Lord, nindot untag di mo pagkanindotas panahon pagprosesyon wa gyud mo kay salamat Lord kay imong gihatag mura man sad naay muhonghong nako pagbantay karong gabi. Motong giapil nako sa akong humili ningon ko
Karon nindot kayong panahon, init kay niron ig prosesyon nato, buan tas uwan ikagabi ita. Haron gyud mahilantan tang tanan. Jesus pagkagabi na ingon sugod na ta padir. Nako sige sugod na ta, alas 7 naman. Hapit na alas 7. Paglingkod gyud mo dito, patak-patak mo dingon. Ay Lord, imong tinodon Lord. Nako, ayaw lang sa taon, Lord. Ayaw lang. Ay, sus, nagsigi na gyud. Wa, naging siya mohunong. Hangtod na lang ni baha-baha na ang sahog. Ako perti ng basa sa akong likod. Kaya, ang nagpayong sa akong likod, ari man mo to ang payong. Ang akong payong, akong gipataas. Akong gipataas. Yun naman siya nagpayong sa akong likod. Yes, ang gipaubos. Di ang to, siyang payong, ari sa akong likod. Pero ako ba to, sa uwan, gikas sa akong payong nako. Sige lang agwantahon na ninako. Antuson ko ni nako Lord, Santo Niño, kay bao mangyog kang nagtinarong mi, naghago mi, nya kayuhan ginis debosyon. Nganong wa man ginini mo patuanga, nga dali ra man jud ta kay ninimong patuangon. Hibaw mo kung sa itubag. Wa mo kay bao? Wa bitaw ko kadungog og tubag. Ang ako ra sa una mo'y nagtubag-tubag, amot siya baka ito nitubag. Kay, niingon man san nga, di day mo pwedeng malipay, nga magsige mong sayaw, bisang nag-uwan. Naku, tanawa Lord, nangadakdak na Lord, kay nignaog, basta ka ng rampa ba? Ngayon ba, musagiri to, ano musagiri? Hala Lord, to, naku, nadagma na siya. Di day mo malipay, o mga bali inyong tudlo, inyong tiil. Para nako, ako gani, nangagisi akong nangabali ang akong buk, ako nangabuslot akong kilid para ninyo aron malipay mo. Nya kana lang gamay kayong uwan. Di mo malipay. Niingon na ko, ay kanindot Lord, sige, uwan pa more. Wa anak ko mangandoy nga mutuang. Niingon lang ko, Lord, mangandoy lang yun ko nga malipay lang yun mi bisag nag-uwan. Uy, pagsulti na ko ana. Pag last two contingents kay siya man to kabuk, lituang ang uwan. Yan ko, salamat Lord kay nituang. Taud-tauran, ni patak-patak na sa ningon ko, it's okay. Uy, nawa na yun. Ugwa na gid siya hangtod na human. Purting lingawa pag ending nako. You reserve. Sa to? You reserve the best. Ang saan na pagsulti? You reserve the best for last. Gibuhatag niya ang mayong panahon sa katapusan. Dito na sa stage, sige sagit-sagit, naglayat-layat naman puno kayong stage niya ito. Minto niya mga scaffolding sabi ato. Jesus, duyan naman ako mura mo sa niglinog hinoon sa atong linog before stino. Pero mga igsoon, ihatag gid sa Ginoo basta dili na ta mangandoy kay nahibaw magod siya unsaon ta paglipay mo na sa atong ebanghelyo ningon siya bulahan mong kabos inyo ang ingarias langit bulahan mong nagsubok dawata lang ang kasubok ayaw na kay hupayon kamo sa Dios ay kabalakan bulahan mong nangita sa kabubuton sa Dios kay tagbahon mo niya kanang satisfaction. Tumana lang ang kabubuton. Ayaw yung na nga, kung matuman ni akong kabubuton, tagbaw yung ko ani. Dili, oy. Inig pangita ni mo ng imong gusto. Ikakuha ni mo ng imong gusto. Di ka matagbaw. Tanawa, imong kuluran, imong buhok. Kay gusto ginani mo. Natagbaw na ka kinulor sa imong buhok. Wah. Imong kiskisan, imong kilay, badlisan, natagbaw na ka, gasigi na lang yung kag kiskis kada adlaw. Sige lang kag badlis. Wadyo ka matagbaw. Di ba? Kamo dahil nagsigig sugal, natagbaw dahil mo. Wah! Kanang kasigig suyop, wasan matagbaw. Balik-balik lang. Kanang nangawat, wasan matagbaw. Kanus aman ta matagbaw. Pangitaa ang kabubuton sa Dios. Di na gani kabubuton sa Dios, ayaw buhata. Muna iyampo nato ang ato mga kaparian,
mga kamadrihan, mga religious people, karon bukasyon maron sa relihiyoso niya sa dato mga seminarista ambot sa kanig batasan ng seminaristahan. Pero mura mag-smiling og naong basig mangingilad na ba sa kanang smiling og naong. Bitaw, magampuay ta kay dili sayon puy-an ang gitawag og radical following of Jesus. Lisod na. Ako nang nasinati. Pero ang mulipay nato, mao gyud ang Ginoo. Bulahan mo kung butang-butangan, bulahan mo kung bugal-bugalan. Sige lang, dawata lang na. Kamu mga asawa, daog-daogon mo sa inyong bana, dawata lang. Lipayon ramos Ginoo. Ayaw pangitag kalipay na imong bana kay animal man na. Ang Ginoo rin mo lipay, dawata lang ng animal. Kamong mga bana, kunayan mo gyaw-yaw na inyong asawa, buwa-buwa lang ba nagsige gyaw-yaw. Ay, dawata, ay pagsigreklamo. Ana, munindot lang imong kinabuhi. Lagi, ang Ginoo na mo panindot, ana, kanang imong naong awa ka kauyon, sige imong pintal, ay dawata ang original. Malingaw ra ka, maduga, kanang murag malingaw, satisfied ra ka sa imong naong. Pero di ni mo na dawaton, magsigag pintal-pintal na. So magsige lang kag pangoriksyon na ng imong naong. Hangtod mangoriksyon na kas naong sa imong silingan, mag-away na hinuon mo. Ako bitaw mo dawat man jud kog mopalit mo slat og dili. Wa lang jud ko ireklamo, nay mo palit, thank you Lord. Jotay mo palit, thank you Lord. Unsa may resulta? Ang atong PSSPP na human naman to gahapon pero mupadayon patag ihap karon last day ron sa atong reckoning kay napamay ng remit sa online. Pero so far as of yesterday niabot na og 14,440 ang atong halin. Nilapas na tag 4,440. Pakpak. Pero sa atos ang budget nga 1 million, hapit sa mo 1.5 million atong nagasto. So, wapa ni kaabot. Daghan mag-ayong tawagon na ito, adjustments. Pero, okay ra. Less than 1 month. Amurag 3 weeks raman tingal itong atong preparasyon. Oo. 3 weeks. Pero, mura ko no ko ano mura sa 1 year preparation. No, ingon sila. Pero lang tamo ko na. Magpasalamat ko sa tanang mga kabahin, mga kapitan, mga barangay officials, mga chapel leaders, mga estudyante o mga batanon nga ning appeal. Grabe ang ilang energy ambot karon og pila ka kabuk gihilantan adto karon pero basta lang nindot kay la energy murag di matapos, murag dili mahurot ba ani agim sa mo gingunana na ang kanindot kay nahuman na declared ang mga winners pero malipayon kayo ang tanan ana mo sa inoy murag aksyon kaminghoy pero normal man na pero the fact na nakahatag sila sa ilang best performance daog to sila tanan pila raman sa to atong presyo, atong premyo. Ang sa street dancing, pila to? Ang champion, 20,000. Niya sunod, 15,000. Niya ang third, 10. Niya sa atong, sa overall na champion, murag 70,000. Niya dayon 50, dayon 30. Niya consolation 20 kagagmay rana ikumparar sa ilang nagasto sa ilang pagpreparar so di paigong 200,000 na to abot bagitingig 500,000 kung butangan ginatog presyo ang tanan nilang gibuhat mo na ato ng pasalamatan so dinhi kay online mas mani atong pakpakan ang tanang nangapil. Congratulations. Naot ta, labi na mong mga batanon, ayaw usik-usiki ang inyong grasyang nadawat gikan sa inyong sakripisyo
ngadto sa batang Hesus nga si Santo Niño. Sunda gining pro-life principles. O kung sa may pro-life principles, kaning gihisgutan sa atong gospel ang 8 Beatitudes. Matthew chapter 5 verses 1 to 12. Timan gina ninyo, mao ginay basic principle for a good life. Beatitudes, blessedness. Sa atong ikaduhang pagbasa, niingon si San Pablo, huna-huna agid ninyo kinsara mo kaniadto. Baliki, kinsara ka. Pag-abot ni mo sa kalibutan, hubo ka. Pero karon nagsinina na ka. Pilion gid ay sa Ginoo ang mga ubos og kabos og mga way bili. Kay aron iyang pakauwawan kadtong mga mapagarbuhon sa ilang bili o sa ilang mga salapi o sa ilang gahom. Pakauwawan sa Ginoo. Pero pilion niya o iyang palambuon ang mga mapaubsanon. Muna, hain gani ng bati mo'y atong dawaton, nga ihalad natos Ginoo, ialaga natos Ginoo, ang Ginoo nay mo panindot ana. Once ang Ginoo nay mo panindot, lisod na kay na bakwion. Kabantay mo ang mga seminarista, mugwapo gina sila sa mata sa mga babae. Kabantay mo ana. Wa mo kabantay. Basta nakita kang seminarista, mo bitan nang dali kay makauyab ang seminarista, labi na panahon sa vocation campaign o kana mga exposures parokya, dali kay makauyab. Ganuan, mugwapo man. Kana seminarista pa na, samot na yung mapari. Stilan, ako, wa dyan ko kasuway nga na ay nisulti na ako sa wap ako mapari. Wa dyan ko kasuway nga na iniingon ako, gwapo mo day ka palit. Pero karon hapit tanan magpa-picture, hala pa di rin, gwapo mo day ka. Ginoo ko yung tao. Ayaw itugot nga mailad ko ning ilang mga gisulti. Mubalik idong takos kamatuuran, kinsa unsar go taon niya kong naong. Pero naagi mo ingon ana, dili na tingali na tungod kay tinuod kong gwapo, kung dili tungod na kay, ano man? Tungod na sa Ginoo, bahala siya. Ginay, manindog na ta.